assignment naman po. Ay, mas apa man yung balik ni face-to-face. Ingon ni ma'am nga, pagkaglo ko sa akong parents niya, graduhan pa ko sa akong parents. Saon naman lang ako ni Ray. Abang, putang tito ani kay kung ano ba daw siya balik Victorian. Lah, magyawin na po ito karon ba? To. Tabang na po. Tabang na kong answer sa akin. Kaya ito. Sa sunod, ako lang pangalan mo ipa-enroll ha. Na, ako lang pangalan mo graduhan sa imong mama na. Ingon si teacher, magpatulor naman daw sa tito, kuya, ate. Ingon pag si teacher, magpatabang daw ko guardian. Guardian, Papa, mama, unsa man ko? tao, Unsa kun mo ba? Unsa kun nimo? aw, tito. Para munday na. Sige na to, para first owner ko. Tapos honor. Pagtuon mo, kung bright anong kalibutan na. Kasi pagtuon mo ng mga mama ng ginikanan na ng imong mga classmate. Mga bulok. Buhay siguro mga magna, magaya sila sa high school, mga unsa mga doktor pa na sila, unsa may taka mo kay. Keep silent. Bye. Be. English, i-translate mo ng Bisaya. Uy, balik Victorian ka. Valedictorian ko. Kung isugot ko, kanya wa man ko ni sugot, mo tong wa na dayon. Na, unsang man ang pagkaunsa ah. Sige na, ansire na na. Para ba-Victorian ba ka o dili? Paita. Naingon man tanyawan ng kinabuhi ah. Oh, Okay? Yeah. Translate the words into Bisaya. What's your doing? Minimize your voice. Watch and learn. Do not enter. So, maning English agad mong subject. Wala lain mong subject. Okay. Durag, kaduga ni mga hugdan tag dugo na sa tag sunggo. hanap ni mo jaw-jaw yan. Sige na na, para first honor ko. First honor. First honor, pero di ikaw nag-answer. Ngagay na pa ikaw nag-ingon nga. Dili lang ako ang bright. Diyos kalibutan. Ay sige, basta na na-answer. Okay, boss. What's your doing? What's your doing? What's your doing? What's gani? Kanang what's kanang mutanaw ka. What's your doing? Mutanaw ka. What's mutanaw? Your ikaw doing mong gibuhat di. What's your do? Tanawa imong gibuhat. Ah, siguro na ka na yung answer to. Sumday pagtuon nimo. Maramang nagduda ko na yung answer. Sugaduda ka. Mura sa bug kabalo. Duda man day ka. Anong dili man ikaw mag-answer? Nagduda lang ko. Pero waka siguro akong nagduda kay duda naman to. Basta kay Bisaya. Ano to? What's your doing? Tanawa ang imong what's your doing? Tanawa ka ng imong gibuhat ba? Mo sa mauna na siya. Kini. Minimize your voice. Minimize. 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 Mini. Pag mini, daghan. Mini, daghan. Mice. Mice kanang para ng mouse gani, mouse nga ilaga ba ilaga. Mouse. O ang mice mo na plural form siguro na yung tawag na. Plural form lagi siguro. Ang mo na plural form sa kanang mouse, mice. O minimize, daghag ilaga. Your, ikaw. Voice kanang ikaw lalaki. So daghag ilaga sa imong pagkalalaki. Yeah. Mo ni, sakto ni. Daghag ilaga sa mga lalaki, wala gyud mo ni. Ito baka.
Siguro juga katong amo na answer sa minimize o your voice. Daghang ilaga sa akong pagkalalaki. Ikaw ba? Ikaw pa'y nagpa-answer. Ikaw pa'y di mo tuo. Ano kumain mong pa-answer ron anay? Eh, dako naman ka. Bugal-bugal. Galing yung dako na ko. Dako na raba ka. So, sure ka na dako ko. Answerin na to ay banha kay ka. So, ako pa'y banha. Di ka gusto banha. Ay, gusto ay. Sige, pagbanha. Pero answer sa anak. Sige, be. What's unlearned? What's unlearned? Lahat man og spelling atong what's nga what you're doing. O baka ka namalugan sulat ani ber? Kape na lang ganing. Sayo pagyapon. Ibuguan ang ikasako to. Oh, di ba kay lahat man gud og spelling, no? Kaya ito na yung ipangutanaw sa Uncle Google Bay. Aram dahil eh. Karoon ko kadumdum da. Ano to? What's ano to? What's Rilo dahil Bisaya sa what's dahil. Oo. Rilo tunan. Rilo og tunan. Mao dahil na. Rilo og tunan. What's unlearn? Rilo og tunan. Muna Bisaya. Rilo og tunan. What's unlearn? Watch and learn. Nakaraman din na. Okay, next. Do not enter. So, ang do not enter, Bisaya, ani. I-google na lang na karon. Diretso na. Gabi sab. Google, tatugay na kay libog kong spelling sa watch. Bisab ta mag saligan ng Google eh. Siya saligan ng Google permanente. Ay, maupod. Balik diktoryan na po ka, no? Balik diktoryan. Alagi, balik diktoryan. Valedictorian. Valedictorian. Basta mauna na. Okay na last. Do not enter. Ayaw pag-appeal. Enter. English din ang enter. Do not enter. English din na siya. Char, mag-English po dahil ko aning mga kuno kay Okay. basta nang mana ko sa akong mga kaduha nga inter ka. Sige na. Gising English na kanto na dito. We got history, got me feeling the nostalgia.